Yung itugot din sa yuta, itugot sa dito sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo. Kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa kong amahan na tua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo, nga magkatigom sa akong ngalan, ato ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo. Ang labawng mahigugma magantos og dako gyud kaayong sakripisyo. For that is the very essential and essence of love. You have to suffer and you have to sacrifice for the beloved. For what is love? Love is you will the good of the other. Imog yung hukman, imog yung buhaton, tinguhaon ang maayo alang sa imong ihigugma. Mo na nga dinhi sa atong unang pagbasa ron sa basahon ni Prophet Ezekiel, ipasidan-an tas Ginoo nga kun usa ka tawo badlungon sa Ginoo, unya ikaw nga iyang igsuon, wala nimo siya agaka ngadto nga mabadlong siya sa iyang mga daotang binuhatan, unya mamatay siya sa kahimtang nga dautan ug naa sa kahimtang sa sala. Unsay giingon ni Propeta Ezekiel suma sa gisulti sa Ginoo? Doon na kay tulupagon. Sa tupa, doon na kay pahat o bahin sa hinungdan nga kadtong tawhana namatay siya diha nga naglunang o diha siya sa kahimtang sa sala. Dili unta taangay mauwaw sa pagbadlong sa tao kung siya anaa sa kahimtang labi na kung siya dautan. Tinuod, dunay bahin sa kasulatan nga nag-ingon ang Ginoo, oy, sa dili pa ka manguhag puling sa uban, sa dili pa nimo lugiton o kuhaon ang puling sa uban, kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata. Kay kada tulisok nimo sa imong isig katao, ang imong tulo ka tudlo naa nimo ug ang usa naa niya sa tupa mas labaw tang sad-an. Tinuod na mga igsoon. Apan makapapugong ba na nato nga we are accountable, especially kita nga adunay otoridad ug responsibilidad nga mga tao nga gisangon kanato sa atong kinabuhi. Sus, kadako na kong tulubagon, pare. Doon na kong tingali mga 20,000 katao din his parokya. Unya, o doon ay napu kalibong maimpirno. Kadako na kong tulubagon, nga igsoon. Nga naman, maugod na akong katungdanan. Manang, bahala nagdi mong tuon ako. Basta kining akong gisulti, mao ni ang tinuon. Kay nagtuo da imong nagtuo kung mutuo mo nako. Wala Pero nara na ninyo. Kay ang akong giyag-giyag o gipahibaw, mao ang kamatuuran. Mao na ang Salmo responsorio, kanindot nga nagkanayon. Kon karon nakadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Kay saan man pag tuhop sa kabahandianon sa pulong sa Ginoo kung imong gitakupan, imong gisiradan ang imong kasing-kasing. Munang maglisod tagpasaylo nga igsuon. Muna nga ang tao nga nahigugma suffers much. A person who loves, he has to make the ultimate sacrifice. Sakit man, pero maunay pagmatuod sa katinuod sa imong gugma. Badlunga ang imong bana, badlunga ang imong asawa, badlunga ang inyong mga anak, because that is your primary responsibility. Ayo.
makahatag mo pagkaon, bisti, pag-eskwela, pero kanindot na malang kung ang usa ka ginakanan, labaw nga ubadlong kay tulubago nimo ang imong mga anak, imong mga igsuon. Mao na nga ang Ginoo ron dinhi sa ebanghelyo padayon nga nagpahayag nato suma sa ebanghelyo sa midabayng Domingo nga as disciples of Christ we must imitate, we must live, we must act, we must think, we must desire, we must do like Christ compared to a believer. Kung itandi nato sa usa ka magtutuo lamang. Apan kay kita, mga disipulo man ta, mga tinun-an man ta ni Kristo, busa lanog kaayo ang iyang mga pulong kanato karong Domingguha. Nga, kung mahimo, kung dunay usa ka tawo nga siya nakasala, adtua siya o ipamatuod kaniya ang iyang kasaypanan. Nga kamurang duha. Mao bitaw na nga isip ta Kristiyanos, we should not be the source of gossip. We should not be the source of chismis. Binuang ka itong istoryaha na hinomdo mo. Usa kuno sa paagi aron dunay contact tracing. Diba? Hinomdo mo? Ang ilang gisuggest is chismis tracing. Chismis. True chismis. Grabiha, no? Ingon ni ana ang atong kinaiyag batasan. Doon natay, wa tay katungod sa pagbandilyo sa sala sa usa ka tawo. Pareha ba itong istorya nga dunay usa ka parokyano nga ningon siya, Padre, no? Pasayloag yung Padre kay dako kay kugsa ni Padre. Sa mangguisa ni mo batok na ako ay ichismis mangguti ka nga doon na kay babae. No? Ya ako ginang gibandilyo dito, Pre. Ningon ang pare, mao ba? Hala, sige. Mao magkanay imong gibuhat. Ya, naginolsol ka. O, Padre, naginolsol yun ko sa akong gibuhat. Ngayon sa may akong penitensya, Dre. Ningon ang pare, hala, sige, pagdakop ditong manok. No? Kanya, himulbuli, ibutang ang tanang balhibo sa sako. Yan, human mo himulbols manok, saka dito sa kampanaryo, o kanya, iyag-yag ang tanang balhibo sa manok. Ingon ang katong ni Kumpisal, mora na, Dre, napailain, sumpay, pamunita, pagbalik, ang mga balhibo sa manok o isod pagbalik sa sako. Mapunit pa to nimo, tanan? Dili na. Ngayon, no? Munang, as Christians, we should be charitable if we see people who are not leading a Christian life. Ngayon, we should not be the source of gossip. We should not be the source of chismis, but rather, satod pa sa Ginoo, kung doon na kay imong isig ka magtutuo, tuwa siya, kukunya. Badlunga siya. Pero be charitable the way you reprimand people who are leading unchristian life. Like so. Nya, dili siya mamati nimo. Ingon ang Ginoo, nahala, sige. Pagdala, og duha, tulo ka, saksi, aron ka pamatud-an ang tanang mga sumbong bata. Kaniya. So look for people who are honorable. No? Mabitaw na nga kanang diha sa atong mga barangay, di ba, na may mga punong barangay, no? Kanang mo'y muhusay sa mga gagmayng kaso, mga igsoon. Nindot kayo na, no? Papaagi. Kinsa may atong gipili, kadtog yung mga tinahod diha sa atong barangay, mga igsoon. No? Nindot na.
nindot pud gyud nga ikaw sa imong kinabuhi naay kanang gitawag natog support system. Pareha ba sa naagali bag-ong mga kinasal, ako maginis lang ingnon kun mahimo, look for organization, look for ministries, look for covenanted groups, Couples for Christ, Charismatic, no? Bago pa kang minyo, apil mo anang maong mga pundok-pundok, kay maunay mohatag ninyo suporta nga moagak ninyo, kamo nga mga batanon pa sa kaminyo. Support group, nga igsoon. Ug maunta na'y buhaton diha sa gitawag natog support group in our Christian community. Kay kining atong ebanghelyo ron mga igsoon, gisulti ni Ginoo ngadto sa iyang bag-ong nahimugso nga iglesia, simbahan, mga igsoon. Diin kitang mga disipulo sa atong Ginoo, kita nga mga Katoliko Kristiyanos, maunta ni atong tinguhaon sa kanunay. Kung nakakita tag usa ka tawo nga angay nato siyang badlungon, ato siyang badlungon sa paagi nga we should be charitable. Ug mao kana nga ug di gyapon siya maminaw sa tulo o upat ka saksi, isumbong siya ngadto sa iglesia. Adunay negative ug positive ang effect niining maong pagsumbong sa iglesia. Pag-ulang na flash report kay hapit namang eleksyon dito sa Amerika, niya kini si Joe Biden, iya ginanggi pasundayag nga Katoliko gyud siya. Pero katawanan kayo kay sa iyang pangumpanya, iya gyunggi claim nga he is pro-abortion. Di, ang imong pagkatoliko, supak kaayo sa imong plataporma nga nidagan ka sa pagka-presidente sa Amerika diin para nimo patyon ang bata diha sa sabakan sa inahan. Gawa kitay ikapanalipod ang bata, pero si Joe Biden ingon siya, pro-abortion ko sa tupa igo para niya it is justifiable nga ang bata nga wa ito'y ikapanalipod, pwede ra siyang patyo nga igso. Kaluoy sa bata. Mao nang gi-deny sa pari dito nga nangalawat siya, wa siya pakalawata sa pari nga igso. Kini usa ni pamaagi nga although it was really publicly done kay nilinyam sa Joe Biden. So, gidinay siya sa pare kay publicly ni claim man siya nga pro-abortion siya, mga igso. So, unsa may negative o positive na isumbong ang usa ka tawo diha siya nagpabadlo ngadto sa simbahan. Nga kinahanglan disiplinaon gyud kun ang usa ka tawo siya adunay pagsupak sa pagtulunan sa atong Ginoo. Mabito ng katawanan kaayo ang uban nato nga mamakpak ta nga kun ang atong pangulo magsigilag ingon, kill, kill, kill. Nya mayra pa kay siya mohanig nga maingon, kung imo galing kung ikaw galing hinungdan nga mamatay ang akong mga tao, patyon tika. Pero dili man na ang baruganan sa simbahan, mga igsoon. Kay ang baruganan sa simbahan nga kita, mao ang simbahan, Kristiyanos man ta, wala untay mamakpak nato. Kung dunay tao nga patyon. Kay Kristiyanos man ta, dili yud nato, di yud lungan ang kabililhon sa kinabuhi sa usa ka tawo bisan pag-unsa siya ka makasasala. Ug mao ni ang katapusan nga giingon sa Ginoo, kun dili gyapon siya magpabadlong, di gyapon siya maminaw, isipa siya nga pariseo o kobrador sa buhis o pagano. Meaning to say, you have to evangelize, you have to save the soul
of that person. Sa to pa, ang tao nga makasasala, dili gid ay isalikway, kundili buhato na to ang tanan. Nga iyag yung maangkon ang kaluwasan sa iyang kinabuhi. Sama nga ang Ginoo dito sa krus, wa gid niya balibari nga ang usa ka kawatan si Istas, no? Kay si Dimas, di malas man to. Istas, nga igsoon, no? Ningon siya, Jesus, kung tuan na niya ikaw sa imong gingharian, hinumdumi niya ako. Ningon ba na Ginoo, dili, kay kawatan kandako. Wala. Diha-diha dayon ang Ginoo. Mipasaylo o piganti kaniya sa langit. Ningon ang Ginoo. Karon-karon dayon, uban ka kanako sa paraiso. Why? Because the good thief repented. Nagkinulsol siya sa iyang mga sala. Ugmao na, mga igso. Tingali, matintal ta, maingon ta ba nga, niya lang ta magkuhan niya lang ta magbinuotan, ini katiguang lang na to, niya lang kanang hapit na ta mamatay. Sayop yun kayo ng hunahunaa, mga igsoon. Mao bitaw na, nganong mahadlok man tang mamatay. Nganong magsalimuang man ta nga mamatay. Nganong kuyawan man tang mamatay. It's because of our sinfulness. It's because of our fallen nature. Tungod kay nagtipon og ang atong mga sala, mo nang nahadlok ta. Kay kun ang imong kinabuhi di man hingpit, pero naningkamot yun ka sa pagpuyog kinabuhig matarong, nandili kaayo ka mahadlok sa kamatuuran, sa kamatayon. Sumagod. Ug ikahibalag nimo ang tao nga imong utangan, di ba? Kulbaan kaniya, di ba? Nikuli ron nimo ba niya imong ikahibalag ang tao nga dako kay kag utang, tingali usapin na imong utang 50,000, wa kay bayad-bayad. Inikita ni mo sa anino, anang tawhana, sus, kulbaan ka, panington ka, kay ano man, dako ara ba kog utang. Pero ang imong ikahibalag, wa gyud kay utang niya. Aw, sus, malipayon kay kang mo timbaya niya, kay wa makay utang niya. That is also the reality of death. And death is real. Mga igso. Sumao, magpadayon ta, kadili kay unya na ta, moingon, on the 11th hour, no? We repent. Dili kay sagad ra ba ang Ginoo? Dili siya mutungha on the 11th, but He will come at 10. O na'y nakakuyaw. Busa, kung karon nakadungog, kamo sa akong tingog, matud bas Ginoo, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Manindog ta, atong ipadayag ito